Okay, so unsaon pag connect sa Bluetooth kini sa mixer. So atong i-on. Wait. So tayo. So ang yun siya una slita ni then mo gawas kanang una Bluetooth na. So pwede ka kanira adjust nimo na. So kung ganahan ka ma-Bluetooth i-connect, i-ready lang siya pislita ko sa menu. So no device meaning walay nakitaan no ang device nga connected sa Bluetooth. So balik ta. So kung ganahan ka mag-ready siya mo connect meaning di ka to ganina wala pa naka-connect. So atong i-ready ni siya nga ma-connectan. So kanirang play kana siya ready to connect na siya. So i-on ra ni mo imong Bluetooth nga device, pwede laptop, pwede cellphone. Nga once ma-connected na mo ready to play na siya. So kana lang. So kung balikon so kana. So kung ihana ang forma ready to connect na siya.